Mayong adlaw. Niata karon diri sa SMC side, Mountain View Atrium. Karong adlaw gilusad ang Hiya sa Sugbo Cultural Treasures of Cebu Art Exhibit. Pinaagi ni sa mga artist, mga higala nga mga ilado, no? Featuring ang renowned Sugboanon, taga Karkar nga artist si Mr. Romulo Gallicano og ang iyahang exhibit, mga igsuon mao ni ang ang iyahan, no, kang Mr. Romulo Gallicano featuring St. Catherine Church sa Karkar City. Mao ni ang pasad sa Karkar Church, unya naay vendor na maligya og prutas, dunay ni palit nga nagpayong mga higala. Mao ni ang ginama, mga higala, ni artwork ni Mr. Romulo Gallicano. Oil on canvas ni siya, mga higala, ang iyang gigamit. Unya lain pagyod kini artist Marlo Villagonsalo Padayon og kini, no, ang provincial capital, Cebu Provincial Capital, Jiliben Apare, mga higala. Unya dirita sa atubangan mao ni ang Paris Church sa Tuburan by Buyet Auditor. Mao ni ang iyahang dibuho or ang iyahang artwork. Yan na pagyud diri ang Temple of Leia by Ramon V. De Dios, ang artist nini. Temple of Leia. Okay. Kunya diri sab ang San Fernando Rey Pares by GM P. Cornell. By GM P. Cornell ang artist niini. So San Fernando Pares Church. San Fernando Rey Pares Church. Okay. Unya diri mga higala ang panikay-sikay sa kilom-kilom, artist nini si Jason Ehes. Nindot. Kung tagpila ni mga higala, pag-inquire lang mo sa SM, no? Nani sa SMC side Atrium, Mountain Wing Atrium. Basilica, artist Eli Manyongas. Onya candle vendors, Basilica. Onya Tumalog Falls by Kevin Serad. Kini usa kang Bong Francisco ang candle vendors. Okay? Onya napay daghan sa sud, mga higala, no? Napay daghan sa sud. Onya ang amo ang listener, mga higala, si Mr. Mar Vidal. Mao ni ang iyang dibuho, Magellan's Cross pastel ang iyang gigamit niini, no? Niya kining siya mo ni si Mr. Mar Vidal actually. Okay? Niya pa ang Adela River sa Tuburan. Ang artist ana is Rodel Estudelio. Og panagtagbo Efren Inolba. Wow. Niya San Diego House, no, Ancestral House, Mark Chavez. Og ang Parula og ang Dalagang Pilipina mo ni ang kang Kent Tautua, no, katong batan-on ganiha nga atong gi-interview. Yan ing uyab actually ang iyang gi-picture diri, mga higala. Ingon siya more or less 30,000 kuno ang worth niini, no. Nag-edad siya mga 70, nagsugod og himo og mga ingon niini, no. So talented kayo. Bataa 24 yang edad karon, no, architecture student kato si Kent. Mahigala mao lang nino ang pipila sa mga samples nga atong ipakita ninyo until August 3 kining ilaha nga exhibit dire. So manamilit na ko, no, kay magbalita pasad ko. Salamat kayo.